SMN. Miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Jan? Jan! Ano? Anong nag-ikog mo na gatong anak, Jamel? Anong nagpagkamatay man sa Jan? Mga kasama, niya nasab kita sa panahon diin maghandom ta sa pagbangutan sa atong labawng makagagahom aron lamang pagluwas sa atong mga kasalanan. Mauni ang Semana Santa. Kining sugilanon nga inyong madungog usa ka gipahaom pagtuyo nining panahona. Basin pa makatabang tini aron basulan ang atong mga kasalanan. Sugilanon nga nag-uluhan. Kuwang pa ang akong mga luha. Just what is it in me? Sometimes I just don't know what keeps me in your love. Why you never let me. Hilig si Edna sa mga social life o social gatherings. Samtang busy si Jumil sa ang trabaho isip department head sa marketing division. Tungod kay gwapo ug mayo gitsura, daghan siya kliyente. Magsugod ang atong sugilanon sa usa ka sulag manghigayon diin nagkasaw ang pamilya sa pagpamahaw. Oh, Jan, pagdali ka o diha. Arumatot ka ni Papa nimo. No, di ko makatod ni Jan, Ed. Tungkol kay may nagpaabot na ka na kung usa ka manager sa kong kumpanya. Jumel, may tambungan kong meeting. O kung ma-organize ko kining mga grupo, mahimong isubsidize sila sa among kapunungan. O kung makuha kining grupo sa among kapunungan, that means to say, additional budget for our annual income. I'm going now. Jan! Ay lang ko ninyo ihatod eh. Himo mo gato school ba nga ako ra? Jan. Dako na nako. Next year, legal age na ko. 18 years old na ko. Ug mahimo ko bisag unsay gusto kong buhaton. Jan, mao ka ni dili mahimo. Bisag of legal age ka na, pero nagkinahanglan ka paghapon og permiso gikan na mo. Pero sa ninyo hatag importansya nga akong mga needs. Di mo gani mong mutambong sa PTA meeting? Di sa mumutan-aw sa program sa among school. Din importante nga akong rule. In short, wa ko'y bili para ninyo. Jan! Jan, balik rin! Jan! Tingaling na hiubos si Jan. Ikaw, Manggod. Siya ko. Nga nang may balibat ka masabdod dayon. Pwede naman tayo siya mong maagi. Kung ikaw na lang mong tayo may offer, aron mo imuhatod sa tong anak, mag-iaraman tanan mo ang ilang eskwelahan. Lahat na gani ko. Sige, mula ko. Sige. Bye, Jom. Okay, kung nyo guwatas pa ni hapon ha. Wapa ko masayad sa kulakaw. Wasa ko masayad kung unsa ming orasa mahuman sa among meeting. Sige, mauna ko nimo. What's up? Same as usual. Gusto na akong magmahay. Nga sila mo inahimod akong mga parent. Ayaw, anak, we. Abi ni mo, angay pagani kang ma-proud nila. Kay naning kamutot sila aron matagan kag haruhay nga pagpuyo. Tanawa ha, imong papa ug mama pulos gud dunay sakyanan. Unya, nindot mo bay. Tingali, lamian po mong pagkaon. Unya. Dili am sa amin makasulti pero mi. Bisag kausa, wa gyud sila magsusi sa akong mga grades. Di ikaw na duol nila. Saan man ako pagduol nila? Musahay, wa naman sila yung nagmata na ko. Musa ganitong ganiha nga, nagasaw mig breakfast. Tinuod ka dyan? Lagi.
Mingawon mong gani ko nila. Jan, mauna lang huna-hunaa nga. Nabisi sila si Papa ug Mama nimo. Aron mahatagan kag mahayag nga kaugmaon. Unsa man? Okay ra nimo nga matuto sabay ni guman sa atong klase? Ha? Tingali, makasamok lang ko sa inyo eh. Ako pa hinungdan nga makasabayan kasi mong mga parent tungod sa akong pagsamok-samok sa inyo. Ay di, uy. Basta di lang ka magbinastos. Dawaton man kanila. Di ba, nakaato naman kakausa sa amo? Tuod, no? Naibo gani ko nimo. Sa may mga ibgan? Nga alegre kay mo. May apil ganito mama ni Musa sa atong kumidyahay. Misaon, bugtong ka manggong anak sa imong mga ginikanan. Mga, way aligris inyo. Unya unsa man, adto tas amo? Manawag una ko ni Yaya. Siya na lang akong panahiran. Huwatag yung ko inig-off na to, ha? Hoy, ang akong cellphone, may bagting. Si Dudong dyan, man ang nanawag. Dong? Ya, madugay ko uli ha. Ay, nga naman, Dong. Ato ko na ko sa ilang ila. Ato ko magpahungaw sa akong kay ubos na ni mama ug papa. Hala, Dong, oy. Ayaw lang gud kahiubos, Dong. Hangtod karon ikaw, no? Mura kigyo. Wa maanad sa ilang kadaghang trabaho, Dong. Ay, naanad naman ko ya. Pero, di lang unta sila maglalis pa sa akong atubangan. Kung kinsay mo hatod na ko. Dili mo ko kinahanglan ihatod pa. Dako naman ko. Ay, mauman gani. Ay lang supaka ang ilang gusto. Para ra gyud nas imong kaayuhan, Dong, ang ilang gibuhat. Basta madugay ko uli, ya. Ana, sige. Ayaw lang pagdugay maayo, ha? Kay tingalig, mauna pa niya silang moabot nimo. Unya, tingalig ako ilang kasab-an. Mag-andam ko nimog lamiang panihapon. Hain pa magatos ila. Dali, bay. Bay, nganong nagbaymandayon ka na ko? Wa mo ko makailan mo. Oh, ila ta. Problema ko na. Ako si Marco. Ha? Kaya may among napilian nga doon. Kaya di pagkakumbot sa mga parak. Unsa? Hindi na kaya mo mapolis ay. Huwag din mo kasapi ini. Sa ilang palag. Kaya wala kayo mahimo pa. Ipaabot ang among bayar. Bayar? Ibawar niya Sa unsa? Sa mong tanam, kaya may bawar ka. Ay gatlog. Kakwarta kayo. Wa mo ko makinanglag kwarta, bay. Pida rin mo eh. Pala po juga. Sa gusto mo. Bulog ka. Bay. Hoy, unsa na? Balik ko ka na mo. Lagi pagsulti. May tungkol sa kumbitanya kayo. Bulog ka. Kinsa to dyan? Marco man ko na iyangan. Unya, ano iya Ambot? Wa mo sa kong makasabot sa ilang tuyo na ko. Tana ila. Nga na tas inyo. Doon na kay problema, no? May anhi ka man tuod sa amo. Pero murag wa man kasi mong kagalingon. Doon ako itog-ani mo ha. Pero ayaw gani panabi. Unsa man na? Kadubang ginganlan og Marco. Iya kong giingnan nga ako'y napilian nilang duulon. Kadili pa ko nakuhumot sa mga parak. Unsa? Naghis ko to siya bayar. Una, makakurata ko na ko. Hala. Tingalig mga drug personalities to sila dyan. Tungod kigisgutan man rin ang shabu. Nangita sila mga inosente. Aron magpadayon ang ilang iligal nga negosyo. Mao ka na ini? Wadi ka mahibaw ini? Di mo ko mutan na og balita sa TV. Kay aturam ko sa ang kwarto. So sige ay mong mga parents ani dyan. Lisod na kayo, maamong ka lang. Daghan na ba kayo di pamatay nga apil aning negosyo ha? Paom sa ako pagsulti sila sa mga magpapa. Apermin sila magdali. Di mangita ka gikayon. Nga imo sila kasulti. Basta ako, tambagan tagid ka nga likayin ang tawhana kung muduol nimo.
Di ka nagibakal kay para. Ikaw na, Sab. Yang lang masipat sa raga butang. Ug ikaw may mong sangunan nga masipat sa rin eh. Ikay tunol ini sa mo bayar. Di ko, bay. Di ko, eh. Dahil reklamo man. Saban? Gusto ko mamatay? Unsa? Di ko malagan papatay mo. Ay kalimot. Doon ako'y makauban. Ay mong tabagan ka na makulata. Ayaw, bay. Ayaw. Garagin mo to lang ang patay ko, no? Pistingay. Niyaw ginang naong mo. Ang paisukmag mo. Unsa ka na kung daghan ba eh? Saan? Bay, ayun daw ko ninyo hilapti. Di lang ko musugot sa gusto ninyong ipabuhat ako. Hindi ko lagot. Ay, kinuo ko taon ni mo dong, oy. Kinsa may nagbunog ni mo dong. Wa ko makaila nila ya. Kipaliglahan ka? Wa pa mga sila sa mama ug papa. Uwa pa man dong. Hinuon, nanawag si mama ni mo. Magabian ko na siya sa pagpauli. Wa na gid sila panahon ako ya. Ay, ako na lang gusultihion sa imong kinahanglan nun. Pero, dong, dinibang nahitabo ni mo. Ako yung sultihan si mama ug papa ni mo. Ako lang makiksulti nila ya. Oh, John. Nga nung ka man din sa pultahan, ha? Wa ka mo eskwela? Giwat jud nako nga mogawas ka ma. May isulti ko nimo. Nah, nagdali na ba ko? Oh, yun na pa. Nausa pa na imong naong. Nakumpag lagi na. O kaya ito lang naibanay ng imong abil. Bisa ka diyot lang kay ma. Dili ta mahimong magsulti. Ma, magpatabang ko ninyong duha ni Papa. Una ko ni mo, ha, Ed. Oh, Jan. Saan ito mong naong? Sa magpariglaga? Doon ako'y problema pa. Abangi ko ninyo. Kaya, Elena, managagali. Sir, gano man, sir? Tawagaw niya si Atty. Bacalso. Ipatimaling kaso ni Jan. Oh, sir, ma'am, uun sa taon mo. Kailan mo mangunay sa pag-atima ni John? Yaya, doon ay nagpaabot na ako. O sa mga sponsor sa among NGO. Sige! Unahan ninyo ang inyong negosyo. Kalimte nga doon na mo'y anak nga naginalan sa iyong panahon. Kung unsay mahitabo na ko, utang buot lang. Ayaw mo pag-usik, bisag usa ka to sa inyong luha. Ayaw rin kong pag-inartista dyan. Niya siya yan mo. Siya na mo atiman sa imong bunog. Ingo mas na kaso nga ipasakaw niya sa nagpariglan mo. Ang ako sa lipon. Kinsam ka niya nawag. Nagbag-ubag ang number sa ila. Hello? Kahit ayaw lang yung paggawas ng bahay. Gawas ka rin. Amo ka. Malihing kontes ka gusto mo ito. Di pa akong dinili ang cellphone. Wa ko'y laing kasumpungan ng akong problema. Kaugalingon ko mga ginikanan. Huwag panahon sa pagpaminaw na ko. Wa! John, ngayon dugay man. John!
Yan ang nagay ko mo ng itong anak, Jamal. Yan ang nagpagamatay mo si John. Pagtangod ko ang gigot niya sa inyo. Ang atong anak, Jamal. Kung naminaw po ang tanong, di ba hitabo ka maukini ang muntangan ni Jan? Kuwang pang ako mga luha, Jamal. Ano mga taga na tugustisya ang kamatayon sa atong anak. Natumog na sa akong mga luha ang suwat kayang kitipit na ito. Suwat sa pagmamay. Panganong bisag sa gamay na punta ko nung higayon. Ato siyang pabinahon. Ato siyang matubangan paglikay sa mga tao nga nagtinguha sa iyang kalutan. Hindi ko angin na mahimong inahan ni Jan. Tungos ikaw kasi yung natong interes. Naamong ang kinabuhi sa pinangga natong anak. Alang ramang sa punta ni sa mahayag niyang kaugmaon. Dalay ka na rason, Jumel. Dalay ka na igong katanungan. Anong dili na ito bahaya ng ato pagkaginikanan? Bugtong na ito siyang anak. Ano na kayo mo pag-iya sa pagdaw ka niya sa atong panahon? Saan ka pagdawat kining pait o sakit ka ayong kamatuuran? Diyos ko! Angay pagkago sa imong pasaylo! Not only when I feel that way, I never knew the man would give his life for sinners like me. And yet because he loves us so, he's promised us eternity. And we can have that promise in peace if we have faith in just Mahimong natalagaman lang sa mga ginikanan nga ang ilang panahon mo'y gikinahanglan kaayo sa usa ka anak. Kining sugilanon nga inyong nadungog atong giuluhan og kuwang pa ang akong mga luha. Sugilanon nga gisuwat og ubos sa direksyon ni Baby Farida Salgado. Music scoring Randy Padayaw Suson. Recording editor Ariel Mancao. Mga tono bugasikas Ricky Gary. Niya ang mga artista nga may naghatag og kinabuhi ng atong sugilanon. Sa papel ni Jan, Jeffrey Gabunada, Idna, Miss Miraluna Tumula. Sa papel ni Jumel, Director Ray Arellano. Sa papel ni Ila, Carol Hikain. Og sa papel ni Elena, Joby Abadjes. Sa papel ni Marco, Ricky Bangis Garing. Laing dalit kanato sa RMN Drama.